Mga igsoon, kumusta man mo? Siguro dugay na kay ka nagpaabot ug naabot sa punto nga naluya na ka. Pero hinumdumi nga ang Ginoo dili malimot nimo. Bisan pag murag hilom ang tanan, siya naglihok sa imuhang kinabuhi. Waiting is not wasted. God uses it to strengthen your faith, your character, and your heart. Ayaw kahadlok kung dili pa nimo makita ang tubag karon. Ang Ginoo naay hustong panahon, oras nga mutubag ug mulihok. Ang delay dili pasabot nga nalimtan ka sa Ginoo. Ang Ginoo nag-andam ug maayo ug labaw pa sa imong gipaabot. The Bible says in Psalms 27 verse 14, "Wait for the Lord, be strong and take a heart and wait for the Lord." Usa karong bag-ong tuig, ayaw kalimot ug paabot. Ang pagpaabot panalangin na nga gikan sa atong buhi na Ginoo. Padayon lang ang gustong panahon moabot gyud pinaagi sa gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Dalaygon ang atong buhi nga Ginoo.